Umaaw na po siya, guys. Milakaw na po miniature bot. Oops. Kay tugnaw man, guys. 16 degrees karon diri sa Berlin. So, mag-jacket na kay tugnaw. And really the weather is not good. Oh, murag mo ulan na po. Murag mo ulan na po, guys. It's doomsday. Yeah. It looks like it will rain. Yes. So, But it will be better later. yeah, I hope. Yeah. 16 degrees. Mana nga ng jacket si ante. So. Lakaw mi ni Jerbot, guys. Kanami palit sound. Okay. So, what is that? So, alright, guys. Bye-bye. Mama. Chup. Ano po guys? Oh, look at the weather, guys. Dili siya maayo. Doomsday gid re sa Berlin karo. Murag later ani mo ulan na. Ganina ni init-init man kadali, guys. Pero karon wala na. Yeah, it's so enjoyed. Ngit. Wala akong kabalo ang ipadulong. Wala ko mangutana kay high blood pressure usahay, guys. Mangutana ko. Kasatahan. Inhaling ni siya. They also take a surprise. So, wala ko mangutana sa kay Sam. So, guys. Basta kay lain yun ang panahon na rin, guys. Tube nail. So, more to guys. Bye-bye mga chub. Ano po to guys, mga hindi ay midari. Globus Baumart. Na may paliton, guys. Ang palit may pangpatay sa mga humigas. Yes. Pangpatay sa mga humigas, guys. As in, kahit sa Pilipinas, sabi nagting ulan na kayo, ting humigas na. Kaamong dalhon sa Pilipinas, guys. Ang pangpatay sa humigas. So, we are here in Baumart. Baumart meaning hardware. Hardware siya, guys. It's a hardware. Hardware. Tapos yung mga bligyan sa mga plants. Yan siya, guys. Baumart. Plants. Ano ba pwede sa gawas? Dapat plants, guys. Plants and flowers. Summer to, guys. Ba may mga chup-chup. So, muna po to, guys. Sa umanid, guys. Pangpatay sa mga humigas. Kani man siya. Nagpalit na mi, guys. Duha man kabuk ang sulod ani, guys. So, upat. Last year na nag-visit siya. Nagpalit man po siya. Patay good, guys. Until 3 months? 1 month? Oh, One for 3 months. Okay. That's why. Isa ani, guys. Imo lang ning ibutang sa inyong kuan kung asa dapit ang naay humigas. Mamatay na siya, guys, kaya makasimhot siya o basa baho. Tapos inaani. Tapos pag last siya og 3 months, isa ka inaani. So, more to, guys. Bye-bye, mama chup. Guys, mo nilang mga woods diri sa hardware, guys, nila. Look at that. Grabe. Anything nga imong gusto, guys, naa sa ila tanan diri. Kani mga woods pa ni siya. Mga pang-gate sa inyong balay, sa gawa sa balay, mga pangharang. Guys, mga pangdingding, like that. Nahimo na daan, pwede nang nimo itao daan, ikoral sa inyong nataran. Ano bang di nakamagpanday, ibgon na lang nimo itaod. Grabe siya. Pwede po maghimo kang imo ko galingon. Guys, mga panghaligi. Yes. Kana mga kinahanglanon, mga pang Here are
Oh. You remember? Yes, yes, like this, like this. Yeah. Like this, like this. This is what we used for your house. Yeah, my brother Right. Alan made it. One of the shoe. Two. Oh, 70. 100 ka pinra. Grabe guys, uy, nanadiri tanan, azain. Pagka nice. Sa ato pa ba sa Pilipinas, maglisod pangitag mga materials, my goodness. One of the big one, no? Yeah, 550. panghaligi guys. Itarok ra nimo. Lubong na dayon sumara to babay mo machup. Guys, mo ano pud to oh. Kita pag magpahimo tag gutter guys, o himuon pa, weldingon pa diri guys. Oh, naanay gutter. The hook. Yes. Manay gutter daan guys. Oh. Here inside. Tas kompleto na pati hook. You hang it here. Yeah. Everything is easy Sa and ato guys, mugastos pa tagdako kayo para lang himuan ta og gutter. O magkompleto na sila gutter very daan. easy. Yeah? Yes. Not such a big story. Oh, wow. Dali raw. A story, huh? Form na daan nilang gutter, guys. Kung nice, no? Kung yun sa Pilipinas, no? Hindi na tamangin ang... Oh, kana mga gutter man na. Hindi na tamangin na. Kompleto na gitanan, guys. Pati materials, kani. Ay, And cheers. Everything is Kalisod. prepared, huh? Pobre ramang good ang Pilipinas, Here. good. Tuck. Ready. Next. And this one, huh? One is made in this direction. The other is made Kung bata-bata pa lang ko, guys, no? No? Pwede good mag-business o ginani, guys, sa Pilipinas. Yeah. Ang among ginon. Kung mga bata pa lang may pwede gid mag-business, pero saon taman nga mga gors na ng talisod na mag-start. Yeah, that is, you can connect to. Yeah, sa gutter gihapon na siya, guys. Yes, grabe siya, guys. Sumurot sa babay mo mga chup-chup. Super nice. So, guys, I love the weather this time. 16 degrees siya, guys, pero dilikid siya ingon nga. Kana bang mag-freeze ka, pero siguro kay nag-jacket man ko, okay ra. Pero ga-jacket jud ron kasagaran ng mga tao, guys, so sa 16 degrees. Kaya naman akong jerbot ang kuan. Strong kaayo, dili lang gatugnawon, pero tong kaisa nag-jacket jud siya oy. Yeah, dagang kay mga nag-jacket. Dira sa Bauhaus, guys. O dagang kay mga na. Just akong tiil ko. May jacket na sila ako. Dito may restaurant din ha. Mga nag-jacket po sila. Bauhaus. Grabe siya kadako kaayo mga kuan, guys. Hardware. As in. Perking dako Naanatanan imong pangitaon. Napihimo si Jerbot o nag-search siya kay magpalit ni cheese. Nag-search siya on grocery store nga mas barato ang cheese. Diri guys, dali ay ka maka i-search lang nimo kung gusto ka mo palit og basig na ay sale. Imo rin ang i-search basig sale sa kuan Aldi, Lidl, Netto, mo na ilang mga grocery stores diri. Edika. Yan ang i-search guys. Kung uy basig sale karon dito mga to dahil mi ana sumarat sa bagay mo chup-chup.